Kinabuhi perting daghanang mga temptation, daghang offer aron magpakasala. Pero tungod kay kahibaw ka nga disciple ka ni Jesus, di ka musugot nga di mo respond sa iyahang calling sa imuha. Musunod ka ni Jesus ug imuhang pilion ang iyang kabubuton ug dili na nimo sundon ang imuhang mga pangandoy nga kalibutanon nga mo lead nimo ngadto sa kangitngit. Ug mao nay gitawag natog follow me. Buti pa sabot, open ka sa imong life nga si Jesus na ang maghari sa imong kinabuhi ug imong desisyonan nga sugod karon naka-decide ko, I have decided to follow Jesus. No turning back. Dili na ka mo balik, di na ka mo U-turn, balik ngadto sa kangitngit. Kay nakadesisyon na ka nga si Jesus ang imong sundon ug siya ang imong pilion. Tanan posible kay misali